Sa mga membro sa Cofradia del Santo Niño de Cebu, sa atong hermana ug hermano mayor, kanatong tanan maayong buntag o malipayong pista. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Kung muhisgot na gali kitag Santo Niño o kapistahan sa Santo Niño, posible ang atong huna-huna mudala kanato ngadto sa dakbayan sa Sugbo. Samtang kung anaa kita sa gawa sa nasod, kung muhisgot og pista sa Señor Santo Niño, ang huna-huna po dayon mga Pilipino. Kinitungod kay ang atong simbahan sa Pilipinas aduna kitay linain nga kasaulugan niini, bao nga every second Sunday in ordinary time atong gisaulog ang kapistahan sa Santo Niño. Ug ngano kini? Tungod kay kini aduna may dakong makahuluganon nga kasaysayan diha sa atong pagtuo ug diha sa atong nasod. Atong hinumduman nga ni adtong April 14, 1521, nahitabo ang unang bunyag. Niyan ang unang bunyag nga diin about 800 nga gipanguluhan ni Raha Humabon ug Reyna Humamay. Nga diin sa ilang pagbunyag si Humabon ginganlan og Carlos ug si Humamay nahimong Juana, mga Christian name. Nga diin giingon nga ang gasa ni Padre Valderrama ngadto sa Reyna mao ang imahin sa Señor Santo Niño. And that was the beginning of Christianity in the archipelago. It was the birth of Catholicism in our country. Ug mao nga nganong dunatay linain nga kasaulugan sa Señor Santo Niño. Sa atong makita nga imahen sa Señor Santo Niño, usa kini ka harianon, no? Nakabiste ni anang harianon, nagagilak, no? Shining, shimmering, glittering, no? Nga sapot. Sa usa ka komentary sa usa ka obispo, nagaingon siya nga kining imahin nga nadala ni Padre Valderrama posible usa ka imahin nga commission gikan sa usa ka dato nga pamilya sa Hulan. Sa Hulan. And they wanted to have an image to look like them. Mao nga ingon ni ana ang imahin. Pero kung atong susihon pag-ayo, ang batang Hesus nga gipakataw, usa ka bata nga walay gahom. Sama sa ordinaryo nga bata nga nataw diha sa usa ka pamilya. And this is to show us that there is blessedness, there is holiness in ordinariness. Nga aduna gayoy pagkabalaan, mapuy-an ang kinabuhing balaan diha sa gitawag ordinaryo, wala mailhan, walay gahom, nga kahimtang diha sa katilingban. Nga diha sa atong buhat, nga mga ordinaryo nga mga maayo, pwede di ay ang kinabuhing balaan atong maangkon ug mapuy-an ang kinabuhi nga gikahimutan sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, gipadayag kining unang pulong matawag nato ni San Lucas nga account nga si Hesus miistorya. Nga diin miingon siya human nga nangita ang iyang mga ginikanan kanila, miingon ang iyang inahan, anak nga nung gibuhat mo man kini kanamo, ako ang imong amahan, nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya,
nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? This is the first account nga diin nadungog nga si Jesus miistorya. Ug dinhi gipadayag his true origin nga nagagikan siya sa amahan. And it also speaks of his identity nga siya anak sa amahan. Ug kini usab nagatug-an kanato sa iyang misyon, ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Ni anang maong pulong nga iyang gipadayag ngadto sa iyang ginikanan. Pero unsay nahitabo giingon sa atong ebanghelyo? Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Samtang adunay hinay-hinay nga pagdawat ug pagsabot ni Jesus sa iyang misyon nga mao ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan, apan siya usab nagpabilin nga masinugtanon nga anak ngadto sa iyang ginikanan. Ang pagka masinugtanon. Kay ang pagka masinugtanon mitubod man gikan sa kasing-kasing nga mapasalamaton ug kini muumol sa tao nga mapaubsanon. It is only when we are obedient that we become grateful, and this gratitude forms us into a humble person. Mao kani ang gipakita kanato niya ng relasyon ni Jesus ngadto sa iyang langitong amahan ug ngadto na sa iyang tawhanon nga mga ginikanan, ang pagka masinugtanon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, usa kada kong pagdapit ug hagit alang kanato karon, labi na sa atong mga batan-on, kining pagkamasinugtanon sa ilang mga ginikanan. Siguro makabantay kamo sa dynamic sa inyong mga kabataan karon, nga kining maong hiyas unta nga kung kamo pangutan-on unsay gusto sa inyong mga anak diha kaninyo, siguro mo ingon gyud mo nga mahimo silang masinugtanon diha kaninyo. Kaya ang pagkamasinugtanon dili lang man nagapadayag og respeto, pero labaw sa tanan, ang pagkamasinugtanon muumol man og kasing-kasing nga mapasalamaton. Adunay usa ka matawag nga bill nga alang sa mga batan-on, pero adunay gitawag nga pagbantay tungod ni ining maong bill. It is a bill on the Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Samtang nindot kay ang pulong, no, Prevention of Adolescent Pregnancy, kay giingon adun sa statistics, adunay mga 20 ka mga gipanganak nga mga nag-edad na sa 15, no, matag tuig. Pero nianang maong bill, somehow miingon it aims to remove the parents from any participation in their adolescent life. Kay ang bata pwede siyang maka-access sa mga gi-provide sa gitawag nga health, physical ug emotional nga mga gitawag nato resources nga dili na kinahanglan nga mananghid sa ginikanan, nga pwedeng himuon diha sa hilom ug sa tago.
And with that, it also an access for gitawag nilang mga sexual materials para sa mga kabataan. Mao nga usa kini kapag dapit ka nato usab sa pagpangumusta sa inyong mga kabataan. No? Samtang usa pa kini kabil pero giingon nga aduna nay DepEd order nga nagatudlo usab na niini. Mao nga ni anang maong lihok ug buhat samtang adunay tinguha pero diha usab hinay-hinay nga mabantayan nga ang mga anak diha sa ilang pag-umol ni anang maong mga huna-huna posible nga dili ug wala nay gahom ang ginikanan diha kanila. Mao nga ang pagkamasinugtanon usa ka hagit niining atong panahon karon. They who have been too exposed sa social media, unsay lang makita sa YouTube, TikTok ug uban pa nga mas dali nila nga sundon kaysa sulti ni mama ug ni papa. They somehow have been formed ni anang mentalidad, this is my body, ako ning lawas, ako'y magbuot ni ini. Mao nga niining kapistahan sa Senior Santo Niño atong pangayoon ng grasya. Labi na alang sa atong mga kabatanunan nga mutubo sila dili lang sa giya diha pinasubay sa unsay gusto pero labi sa tanan kun unsay sakto ug giniyahan sa pagtuo. Nga dili lang diha sa gitawag unsay gusto nga mudala ngadto sa bisyo. Mao kani ang atong pagampo alang sa atong mga kabataan ug mausab kani ang atong pagampo sa matag pamilya nga adunay masinugtanon nga kasing-kasing ngadto sa usag-usa nga mitubod sa pagkamasinugtanon ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Viva Señor Santo Niño!